Dili lang di ay Trade and Tourism Expo ang pwede ipahigayon. Nasayod ka bang ang pinakaw ng Pet Expo o panindutay sa mga binuing hayop kon Pet Expo na hitabo na sa Zamboanga City? Yes, ang pinakaunang paindigay sa mga hayop na higayon sugod niadtong Biyernes, Abril 22 ug nahuman kagahapon, Abril 24 didto sa Zamboanga City. Ang Pet Expo giorganisa sa Zamboanga City Pet Alliance sa kolaborasyon sa Office of the City Veterinarian, Bureau of Animal Industry ug ubang ahensya. Gipakita sa Pet Expo ang mga binuhing hayop nga gilangkuban sa bitin: parot, iro, iring, guinea pig, hamster, freshwater monster fish ug mga rabbit. Tumong sa organizers nga iangat ang edukasyon sa katawhan nga mamahimong responsabling tag-iya sa mga hayop ug dili kini himuong pagkaon ug pwede basta-basta na lang pamatyon. Sa pag-abri sa Pet Expo, personal nga mibisita si Zamboanga City Mayor Beng Climaco, kuyog silang City Veterinarian Dr. Mario Ariola, Assistant OCVET Dr. Arnedo Agbayani, James Awab sa Zamboanga City Pet Alliance ug uban pang mga opisyal nga gusto makakita sa pinakaunang Pet Expo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.